Ngayong gabi pag-usap tungod nining enhanced community nga quarantine muna nga wala na tayo lector nga miyari sa simbahan. Basa among team moderator si Father Benny Huota. Istorya sa usa ka pasahero sa taxi. Iguto man siya, moto nga iyang pikpik ang driver yang giingnan nga asa man ta makakaon og nindot. Pagpikpik nga si driver, ang driver nakalitan mipakusog og dagan nga hapit yun sila mabangga. Sa dihang ang driver murag nahuwasan na siya. Urong siya, nangutan ng pasero, may pikpik raman gani ko nimo nganong nagkalit magkagdagan no murag na usab man kuyawan hapit na madisgrasya ningon ang driver nga pasensya na ka sir no kay karon pa jud kong adlaw nagsugod og drive og taxi nya by 5 ko katuig nga driver sa Purlon tingali mo na di nyo ta di man ta mutuo komenta nga na ay namatay nga mobalik sa mabanhaw gikan sa maong kamatayon. Tumonay na hitabo dinhi sa maong ebanghelyo si Lazaro nibalik gikan sa kamatayon pinagi sa gahom sa atong Ginoo. Para sa mga Bible scholars ningon jud sila nga kining maong milagro ang pagpabalik ni Lazaro sa kinabuhi o kini ang climax sa mga milagro nga gihimo sa atong Ginoo. O Jesus paid a high price for this. Kay ang mga kontra niya nag-ingon na enough is enough. Mo na ni di na siya pwede nga muhimo pag mga milagro nga makadani og tao mo para kanila angayan na siya nga patyon. Ug ang mga tao nga nakakita niadto mao tong mga tao nga miabiba sa tong Ginoo mituo ni Kristo ug sila mao ang mga tao ni miabiba sa tong Ginoo pagsulod niya sa Jerusalem sa Palm Sunday nga sa ulugo nato sunod Domingo. Ang mensahe ning maong ebanghelyo kining pagpabalik ni Lazaro gikan sa kamatayon magpahinumdom kanato nga si Kristo na ay gahom sa buhi o sa mga pinatay. Una nga pagsulti niya ni Marta nga mabuhi ang imong igsuon. Mingon man si Marta nga mabuhi bitaw siya Ginoo sa katapusang adlaw. Wa siya magtuong nga ang mabalik si Lazaro ana dayon mao gayong taknaa maong adlaw. Ana masad ang gihimo ni Marta usa ka to kaakto sa pagtuo. Kay kita mituo man ta sa kinabuhi nga dayon human aning atong kalibutanon nga kinabuhi. O bitaw nga kung naay mamatay, maingon kita nga on the other hand, bisan pag kita nag-uol pero naaman ang kinabuhing dayon eternal life nga nagpaabot kanato. Ang atong suon nga namatay misulod na sa maong kinabuhi. Karong adlaw, March 28, is exactly 1 year since my father died. So, first death anniversary niya karon. Ining misa, muna akong misa para kaniya. When I recall a year ago, isod, kalit iyang kamatayon pero makakonsol man sad ayon nga mituo man ta nga naa may kinabuhi nga kuman aning tawhanon nato nga kinabuhi. Parehas ni Marta tingali no. But Jesus in today's gospel is asking us more than the faith of Martha. Magpahinumdom siya kanato nga yes, nakoy gahom sa kamatayon, nasa koy gahom sa kinabuhi. Maski buhi patakaron na ako'y gahom diha kaninyo.
Kay ang tao bisan pagbuhi makasinati man sad siya o gitawag nato spiritual death. Ang spiritual death mao kini ang panahon nga kita layo sa Dios. Ang spiritual death mao kini panahon nga kita nakalimot sa Ginoo. Ang spiritual death mao kana nga dili na ta maampuon o nga wag ta nga tagpagsalig sa Dios. Ang ato rang kinabuhi nga tawhanon, mga kalibutanon nga kalingawan, moray atong gitanaw nga makahatag nato kalipay sa atong kinabuhi. Mura bag ang Ginoo gitangtang nato sa atong kinabuhi, God is taken out of the picture. Muna nga we long for God. Pero kumita nga kinahanglan ta, no? Kinahanglan ta nga mabanhaw gikan aning spirituhanon nga kamatayon nga atong nasinati sa atong kinabuhi, makaingon sa ta nga we are going back to our journey. Sa journey unta sa spirituhanon atong journey nga nagsubay ta sa dalan sa Ginoo. And this will always be the turning point of our life. Mungutana ta sa mga tao, sa may mga mahinungdanon nga mga kasinatian nimo sa imong kinabuhi, ubang ningon kadtong kuan ko ana nakahuman ko eskwela kay ning trabaho ko pagminyo nako, that was the beginning of my happiness hangtod lipay nga pagbuka ko tingali tinuod na, no? But the ultimate turning point will be coming back to life from our spiritual death. Kay it is a movement gikan sa unbelief to belief. It is a movement nga layo ka sa Ginoo, padung ka sa Ginoo. It is a movement nga gikalimtan nimo ang Dios padulong sa pagbasol nga pasaylo, mga pasaylo ng Ginoo, naramanday ka, nakalimot ako kanimo. Ining panghitabo nato karon ang hulga sa COVID-19. Daghan kayo mayon nga bisan pag naaning atong paningkamot nga kita naghimo tag mga protective precautionary measures nga naabot ang mga paningkamot sa mga eksperto sa medisina. But side by side, this is also a journey of faith. Makibawon ta nga daghang mga tao nga mibalik sa Ginoo. Kung di kay sa maampuon karon maampuon na kayo. Kung di kayo manghihatagon, wa na maghatag og bili sa uban, karon nakita na nga angay ko mangilabot usab sa mga angay tabangonon. Una nga makaingon sa ta nga we have become changed. A changed person. Gikan sa kalayo sa Ginoo na duol na ta kaniya. Ang atong panghinaot kay minguman jud ta nga sa atong pagsalig sa Ginoo nga we cannot be in this race forever. Maabot man yun ang panahon nga maka-pull through ta sa maong mga kalisod karon. Una nga dili naman siya a matter of mag-lockdown or mag-lock up, but it's a matter of looking up. Look up. Angad sa Dios. Angad sa Dios nga atong nakalimtan. Angad sa Dios nga atong gipadaplin sa atong kinabuhi. And with the hope nga humanta makalingkawas aning maong kahimtang, magpabiling gyapon ta sa pagkamampuon, magpabiling gyapon atong pagsalig sa Ginoo. Dili kay humanani nakalingkawas na ta minta mobalik tas normal nga ang normal nato mo na pod ang paghinay-hinay nga kalayo sa Dios. If we are faithful today, if we are prayerful today, pabilin ta gyapon ang maong momentum sa atong spirituhanon na kinabuhi. Ang Betania, ang lugar diin si Lazaro na banhaw, mao sa na tingali nga human ning atong pagsulay makasinati kita Betania sa atong kinabuhi.